Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa ka kadete sa barge ang nahulog sa dagat sa Balinguan, Misamis Oriental samtang naglawig kini paingon sa Camiguin. Kini human mibigay ang rampa sa barge. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa kuha ni ining cellphone video sa usa ka pasahero sa barge gikan sa Balinguan Port ug paingon unta sa Camiguin Island pasado alas 7 sa buntag adlong Martes, makita ang usa ka individual sa dagat nga ginasubayan og luwas gamit ang rescue buoy. Hangtod nga usa ka bangka sa mananagat ang mitabang nasab sa pag-rescue sa maong individual. Dihang nasaka na sa bangka ang biktima nga usa ka lalaki, nagpahigayon og cardiopulmonary resuscitation kung CPR ang usa sa mga nagtabang kaniya. Sumala sa Philippine Coast Guard Northeastern Misamis Oriental Station nga ang maong biktima usa di ay kakadete sa barge. Nahulog kuno ang biktima sa dagat tungod mibigay ang rampa sa barge dili pa lang dugay gikan sa ilang departure sa Balinguan Port. Approximately mga 100 meters from Balinguan Port, sir. While nag-lock tong kwan, sir, tong cadet, sir, sa rampa, sir ba, suddenly, nag-collapse tong kwan, sir, rampa, sir, nahulog. So, kauban po na to, sir, nadala ang kwan, sir, tong kadete, sir. That's why nahulog po sa gapil, sir. Daling gidala sa ospital ang maong kadete ug padayong ginatambalan, ginasulayan pa kini makuhaan og pahayag. Sumala sa PCG, luwas rasab nga na-transfer sa laing barge ang 48 ka mga pasahero niini human kini gipabalik sa pantalan. Miyerkules sa buntag, gipakanaog na sab gikan sa barge ang 15 ka mga rolling cargo niini. Padayon ang Maritime Casualty Investigation sa PCG aron masuta ang hinungdan sa maong insidente. Hinuon wala na apektuhan ang operasyon sa pantalan sa Balinguan. Apan gipahimangnuan nila ang mga operator sa barge nga siguruhong anaa sa maayong kondisyon ang ilang mga barge aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug crew niini. Nagakandak daw ginatawag ang pre-departure inspection, sir. So maron, sir, the usual nga ginabuhat nato, sir, intensify lang nato, sir, ang pagkandak sa pre-departure inspection, sir, para maiwasan ni nga mga insidente, sir. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.